Gaputa, imbagam kanya, promise mo nung Kevin, yawid ang kanto ti igado nga paborito mo. Kung kunampay. Oops! Mga malas, kinapoy na lalaki ko. Oh, yeah. Kanawala na po yung lalaki ah. Wow, makasawa kayo na nakapit ko. Oh, talaga nalaing mo ta. Tati just tuning nga ta. Suday! Nay! Kita! Tamat! Tala! Pag kanyang ta, pamirya-miryanda ka lang. Na! Mga kabinta, kita man ni, ating bato, pala di ka laman ni. Kasi taon ko barbar ko. Pinakadigdigusin, so Unay kan. Una! over. Kuno! Uray lang mamagaanta matakon nga. Agur-uray kanyang na promise mong igado. Na! Kasi taon yung mata, lidok ko nga lidok tar. Awa nga ro dati nga. Kapatpatang. Inyamutin kung nakpaikan manang mo. Urayin ta ji. Igado bakit? Anta pa mang manganta. Urayin ta ji igado nga iyawid gesto ni. Kung kuna kanya na. Talaga mo kailangan na kumain ng mga bigor. Napikir. Para magkasama ko. Una ulit. Nang kami ka nga nang ragarabiin. Gaputa. Imbagam kanya. Promise mo nung Kevin. Iyawid ang kanto ti igado nga paborito mo. Kung kunampay. Sungo ko naman ako, manapay. Tapos, ako magayam na kuno hanggang gluton bakit? Kunak ni manang mo ah. Hanggang gluton ta, yuray ta, tay igado nga bagbagan gesto ni kunak. Ta, anong santa bitin kunak. Alas 9, alas 10 kami penangan. Gaputa igado nga ata nga uray mi awmet. Naman kayo binta, bumawi na tumaminsan. Una yung gesto nagduppel kami kat asinan. Wow. Na, paglang tanda asinid ta. Nya kamot din. Pasensya ka naman, Kevin, talaga. Oo, Ang over na din, tam. Ang nagsusudrisan. Basta latan gesto ni. Umuray ano na chicks mo. Na. Dapat naman, Kevin. So tinangyaw awan kanya mo natan gesto ni da. Si da nga iga don. Na. Ke nung arod, ay marami dak awan na. Mga Kevin na maminsan to, bawi na. Bawi. Nakpega matinsan. Yung gaputa. Hanak nga inyalaan ti igado. Nga promise mo Ahmed. Pautangan na lang karo din ah. Gusto? Pautangan ako na gesto ni. Kulang. Dua sardinas sa tan. Na. Mga Kevin. Ay, noy. Lang unag ka ni. Unag ka ta. Pautangan na dua sardinas. Laga mo nung Kevin ako pagbigyan ka. Una, kuno igado. Nawang mo, tagbaling ka sa sergeant nga to eh. Itad mo. Wow. Tinano. Sigurado man ina. Tapang rabitang. Bakit? Ang muna. Awan magalan just ni. Ngam, gaputa ko just ni. Gaputa, awan ti. Intend mo nga igado nga yung promise mo. Alang ilistan pa lang natin doon sardinas. Laano mo nang isak balam? Wow. Pinaay ka mo di mga igado kami. Libre ka doon. Ang Well, isa. well. Kung tagari ka ako, baka magdamang mo. Awan naman, Kevin, may isak balam. Gusto ni. Awan naman, Kevin. Wow. Nasirig na tao ta. Sigurado man yun ah! Awan nga ang tao ko! Gusto ni! Ang tadi! Ano na? Na!